Ay, Lord. Ha? Hoy! Sa katugol ka? Bukan na yan namin na ikatog. Aduh ha, bang kaaway na betul na. Ay, juga buka dia. Ito ka mo. Sige nga ito ha. Ay, Buka away na po. Tadi dia na. Ikaw lagi ka tao. Pamikig dagko kami. Ikaw na anda na kita kabigan, punta na ka mo, babae mo kita. Buat ko na maginana mo ka. Nyamsok ko lang ako. Sige ron. Kibe. Ako na kaya na ba kayo? Ay, kung kuwan na ba? Adlong mo nimo. Kung kuwan na ba? Ikaw. Kung adlong nimo. Adlong nimo. Sige lang, ikaw doon na, di ko yung laki ba? Tanawa lang. Panitid. Panitid. Sige sa lalaki mo, kuwan mo, tilaw niyo mo. Kami. Mo na diha, mo. Imo lang dyan ko pirming. Ayas, tumilayas! Kilayas. Ito ka na ka ni pirming! Kilayas. Ano kami bilayas na? Ako yung palagutak. Ano na kaya? Atyo ko yun! Ano ka? Atyo ko yun! Sige! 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 Tama ka na! Sige! Okay! Okay! Agri. Sige! Ako naglagot! Nagkudugan! Hindi ko naglagot! Di ba? Sige! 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 House music.